Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panlumpa. Alex, buhiin ako! Marco! Isulda sila! Aray! Buhiin ko ninyo! Ay ko ninyo gapusa! Isa tabagin ko dahil gigapos ka nila! Hay sa Junior, ma! Hay ng bata! Ambot! Wako mahibaw! Aray! Unsa man nila gibuhat ako, Jisa! Nganong milakaw masab ka, oy! Gusto gyud kang may mahitabo na mo, unsa? Nakakita kasi mong inahan? Wa ka ba maluoy niya, Jessa? Masakitan siya tungod nimo. Alex, di anak ko! Buhiin na si Mama! O si Junior! Ambi si Junior! Dili! O si Dili! Alex, bakit ako sa akong anak? Di mo siya pinangka, di ba? Wa siya'y importansya nimo. Milayas ko kagi mo o gibiyaan ang bata. Buti pa sa puta na nga wa siya'y bili nimo. Bakit ako sa akong anak? Ambi ang akong anak! Makita lang nimo ang bata kung makasalig na ko nimo. Nagdili ka mo layas gikan ako. Mao ni ang akong silot nimo, Jessa. Mabuwag ka sa imong anak. Alex! Alex, ayaw nagbuhatan ako! Ibalik na ako ang akong anak! Imo unta nang girona og maayo ang mamahimong resulta sa imong paglayas-layas kunuhay. Isaan ko ni mo, Alex. Dili na ko mulayas. Pabuhiin na lang sa mga sakop si Mama. O gambi ang akong anak. Sige. Buhiin na ninyo sa mama. Ay, salamat taon. Jisa, tanong nga ko nun ang imong kinabuhi. Maangin malang ko ini mong kalaki. Sorry, Ma. Karon, Alex, ang binaga kong anak. Nakabati ka man tingali sa akong kondisyon. Makita mo lang pagbalik ang imong anak kung mahibalik na ang akong pagsalig nimo, Jessa. Kung ikapakita mo na nako imong pagkatarong nga asawa, Jessa. Alex, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ibalik na ko ang akong anak. Sige na, Alex. Maluoy ka. Gikan karon. Dili ka na makahikap ni Junior, Jessa. Total, ako ang amahan. Junior guna ko ang bata. Unsa man ay imong gibuhat, Jisa? Maangin man miining imong layas-layas. Mawa man ko yung nauna nga mulayas. Bubarog lang yapon kasi mong bagak. Bisan kung klaro na kayo nga mulayas ka, ha? Mitago ko ka. Misultis Marco nga mitago ka. Imo siyang gilipat-lipat. Mulayas ka unta, Jessa. Busa ayaw na lang pamakak. Kay kontra kay nako ka ng babaeng bakakon. Bana ko nimo. Busa ako ang magbuot sa inyong kinabuhi ni Junior. Ug ayaw yung kog supa ka. Kung dili ka gustong haruson tamong tanan din eh. Sige na. Tarungan ang naon mo. Alex, hain ang akong anak. Nganong mangita man kas bata, ha? Imo siyang gibiyaan. Naunsa man ka? Hain man mo gibutang imong utok. Ma, ang kuno na ako. Nasayop ko sa kong gibuhat karon. Ngawa na ko na sa Junior sa paglakaw. Mabogo ka man gyud ka, ha, uy? Kung gidapan ni Mos Junior, ako'y mapatayan ang bana mo. Nakakita kay na ako kamot, ha? Sakit kay ning lutas gapos, oh. Wa ka giutok bayana ka, uy. Naglibre-libre lang kag imo da. Ma, imo untag gihuna-huna og maayo kung unsay maayo nimong buhaton. Tadawa noon karon. Di na ka makahikap sa imong anak. Makinahanglan nga makuha na ko sa Junior.
Jisa, ipakita o nas imong bana nga dili ka na gyud mo layas. Aron mo salig siya balik nimo. Sa maning nabuhat na ko. Dili naman inoon ko makaduol, Junior. Pero ako siyang anak. Uway katungod si Alex kang Junior. Pero magkahadlo kay si Alex. Iso kayo siya. Ang hirap tanong lalaki. Magkalagot siya. Iyag ang gitabangan si Marco nga makitaan ko. Pero kung wa pa ko mabalik din may kibuhata sa tingaling dautan si Alex kang mama o kang Junior. Kung mo na, dili na gid ko makalingkawas ni Alex. Dili na ko magasubak sa tanan niyang gustong ipabuhat na ako. Magkaluluay kang tanaw si Jessa kakaniya. Gusto ko na siyang tabangan nga magkapalayo ni Alex. Pero klaro kayo. Kaakong anak ang pasakitan ni Alex. Andro, niya na ang mga pulis. Oh, sige, magawas ko karon diya. Kinala masulbag kining kawat nga nahitabo din sa tindahan diya. Kasakit sa kong naong. Nanla ako man Mingaw na ang kawas. Dili ka tingali si Alex. Gusto, mato ko sa kwarto ni Junior. Oh, may tao din sa sala. Mula ko sa kwarto ni Junior. Junior? Huwag ka din si Junior og si Yaya. Asa makikibuhat ni Alex kang Junior? Yaya! Yaya! Ang CR, busig na sila diha. Huwag hapon sila didi. Ay, baka sila. Junior anak, sorry. Sorry nga nabuwag na hinuon ka na ako. Ano may ilak mo ka? Alex? Alex, maluway ka. Ibalik lang din si Junior. Isaan ko, dili na ko mulayas. Ikaw na ang magbuot sa tanan ako. Ibalik lang din ang bata. Oh, may problema na ko, Jessa. Eh, kung maglagot ko, dugay kay kong maulian. Pero Alex, nakinahanglan ako si Junior. Ayaw siya gisalig ni Yaya. Jessa, mas makayo na tong tanan nga wa din ni Junior. Aron dili ka makahunaw dautan. Alex, maluoy taon ka na ako. Sorry, Jessa. Pero kinala makaila ka kung unsa ko kabuan kung ako'y maglagot. Kung mingaw ka sa bata, simutal na iya maggamit niya. Alex! Alex, maluoy ka! Ibalik si Junior na ako! Alex! Wala gid si mamati na ako. Ako yun ang sadan ining tanan. Gusto si mama. Naglibre-libre lang kong ako. Ang ako lang kaugalingon ang akong gihuna-una. Milikay ko ni Alex, pero gibilin ako si Junior. Wa ko hinungdan nga pagkainahan. Ay, sorry. Ayun na yung naong diya. Kaya doon na tayo lakaw karong gabi. Ah, Ikan karon
Ako na lang ang atimanon mo. O kinahanglang matagbaw ko sa imong pag-atiman aron ibalik ko din ang imong anak. Dinalagit ko magsapak-sapak ni Alex. Pero ibalik niya rin si Junior. Unsay huna-huna mo? Magkuha tag security guard in his tindahan. Wala na anay tabahaton tiya. Kay dako ang stocks nga ni Adin eh. Ay, sige. Manawag na lang kog agency. O sige, ikaw na bahala tiya. Unya kanus ka man mo balik sa syudad. Uban na lang sa buntag tiya. O sige, balik ako na ako. Asa ka man? Daw na ako mga dapit din sa ato. Nga ganahan akong suluyan sa una. Sige tiya. Ay. Dili pag yun gihapon siya kanahan nga magdugay din eh. Nana, natabunan na ako sa makeup ang akong bunog sa naong. Dili na ni maklaro. Lisa? Unsa man ka diha? Ready na kasi inyong nakaw ni Alex? Naibaw di ka nga may lakaw, Mima. Oo. Gisugo man ko niya sa pagsusi ni mo. Ug hoy, Jisa. Patuog tambag ha. Ayaw na gyud taon supakang imong banaday. Ayaw ka pala ka, Ma. Gikan ka nung gabi una. Mura na kong robot nga magsunod-sunod ni Alex. Ha? Siya na ang tugyanan ko sa tanan, Ma. Bahala na ning kinapuhi. Jisa. Mao naman gid ka niya ang akong kinabuhi. O sige. Magpakarobot ko, Ma. Maayo kay nakahuna-huna ka ni Ana, Jisa. Kinahanglang dawaton mo na lang ang batasan sa imong bana. Kay hangtod sa kamatayon nga siya nang ikauban mo. Husto ka, Ma. Kung gusto kong mabiya ni Alex, kinahanglang mamatay ko na ko. Na, ay nalang pagdrama diha. Lakaw na. At tuan na sa salang imong bana. Kay nagpaabot na to siya nimo didto. Jessa! Dugay ba ni mo? Yan ako, Alex. Uy! Kagwapa sa kong asawa. Muna'y gusto ko nga makita ni mo. Gwapa ka kanunay. Buwa nga. Puwa-puwa pa na yung bunog si mga aping. Akong hagdan eh. Ay, ay. Sorry ha, nakusog na ako og duot ang akong lips sa imong aping. Manglakaw na ba ta? Alex? Ay, kana ba? Dali na kang nakasabot sa gusto na kong mahitabo. Mo smile ka, aron dili ko sa puton. Asa man kita, Alex? Mubayad ko kung saan ni mo. Dali na, lakaw na ta. Kung di magmakatog. Di na may mo magdugay ko din eh. Mabiyari ko din napita. Kaya tingali batin talagog anto sa bahay ni Alex. Tia? Tia Esther? Tia? Ano ba? Alas 10 pas gabi. May tuyo ka. Managin na lang ko ni mo, Tia. Gamulakaw na lang ko karon. Upaulit ako sa syudad. Unsa? Oh, di ba may ingon bang ka nga ugma na lang ka humans pamahaw mo pa uli? Dili ko makatuog din eh. Karon na lang ko mulakaw. Ah, sige, ikaw ang bahala.
Manawag lang unya ako kung makakuha na ko gwardya sa tindahan. Sige, sige tiyan. Ikaw na bahala din eh. Gamay na ginagawa. Dadala ko sa mga tiil sa bahay ni Alex. Ugbaw na ako sa'yo nga mabuhat ko. Kung ako sundo na akong gusto. Busang. Mas may magpalayo na lang ko din eh. Magpalayo ko rin sa ug sa akong anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!